Ay, siya! Ikaw ba? Kasi kaya na magagligay din, ha? Uh-oh. Barang ko na din, pati man ikataga din, he! Hawa di ka kabalibis balay? Ay, hugasan ay! Kung saan naman ka disa? Galain akong lawas, tita. Ah, galaing lawas! Unya og laag! Way laing lawas, di ba? Amo ko ning laag. Wala! Kay galaing mo ng lawas nimo! Inyag may lawas! Ah, wala gani kag panglimpyo, oh! Daghan kayo! Limpyohonan! Wa ka pamilo! Ay! Butan ba guning bayhana? Ang banig mo'y gihabol! Yang hapol may gibanig! Sus! Sus, pergaba! Nga pa man yun? Paita ko ni mo, Jisa, oy! Ay, nalain to yato Asa ba? mang utok ni mo, Jisa? Ha? Ma, auntie, tita. Namoy angay may bawaan. Drama na sad? Uh-oh. Drama na sad, ha? Drama na po, Jisa? Unsa naman po na, Jisa? Si Tito. Dito, nagbuot-buot. Unsa naman sana? Buot-buot sa kag istorya! Nga naman sad? Nga naman tito ni mo, madam? Tita, si Tito, gilabtan ko niya. Kapag ka ni mo nga usuti ka ginana, oy, nga muna nagbuhi ni mo? Uh-oh. Pasalamat di kang bayhana ka, gibuhi pa ka na mo? Mo, Jud! Wala na magiglaay mo sa popo ni mong bayhana ka, ha? Kapatay na imong inahan? Salbahis, buhatan pag istorya iyahang uyuan? Dili ka magbuot-buot og istorya kay mo na nagpakaon nimo. Paglaw ni bayhana? Tinood man, tita, tinood man, ti. Amo ko na makak. Uy, Jisa, Ala, Jisa, eh. himog istorya lain ay lajud anang istorya ngayon ana, ha? Kay na, ako di una di mo upawan, lagi ka? Di lang Oh kausa. my God. Kadagan ako niya gilabtan. Dili, dili ka Uh-oh. mag-istorya og anak lagi. Kay makadungog mga silingan diha. Unsa lay istorya? Uy, kabuutan sa imong kabuutan sa akong bono, pero imong sulti kag ingon ana, asa mang utok nimo tarong nayabag na kag tudo? Ha? Uy, ana gani di magpasalamat kang ipakaon ka namo, giadak ka namo, gibuhi ka namo, gibisnehan ka namo, kasabot ka? Anong di mamubutuon ako? Nisulti mo ko sa tinood. Nagilabtan ko ni Tito. Oh my Ikaw dili God. mo inaanak kong bana, inaanak. Nagubahili kay kag buot-buot og istorya. Tita, tuwa ko ninyo, tita. Wala mo fermente dire. Isa, Buot nimo, Jisa, ay. mahibaw ka ng ganito. Dungag-dungag lang jud ka sa problema. Na problema pa may anig pangbayad sa kuryente kay dako kita bayaran sa kuryente. Nasa ibayad ako, nako kwarta? Tanaw gani ko nimo kay ikaw jud na ikabayad. Ako ikabayad ra ba? Ibayad ako, kada ka bilbil, ibayad? Ani na lang. Jisa ba? O nga naman, nabot po magadag istorya, najisa na po. Mo na to ibala ko man pulos diri magbut-buot ra mag-istorya. Asa mo may palas kanyan? Mao lang na to pahimo og kwarta. Unsa I mean ba ako ano na to kwarta makakwarta mo dayon. Adto na to pa ano sa bijukihan. sayaw ni mo? Oh, pasayawon para na pigamit. Kalusiyang anak, Ako'y bahala ana. Pwede na napagapahan. Gamay na pagapahan. Napagapahan na nako. nakay maibog anak, nga naingon man gaya nagtiguang dautan. Nakay maibulupan. Naalagi maibog anak para makabayad na sa kuryente. Huwag dito kabayad. Putol, inang, putol! Ti, ikaw na lang, ti. Total, dagham ito ka. Natawa ka, para ka! O, ito na natawa na na! Huwag ka tawa! Total, dagham ito ka. Ya, tanawa ko no, graba! Oy, oy, Jisa, wala dyan ka matarong ay. Yurot, may na mo kaong mga skaldero nga kanon, unya karon na nana, pati mo pangutok. Ti, tinuod ba ako sulti, tita? Ti, naglabtan ko ni pa. Ni Tito. Kipit ang pababa ni mo? Una-una ako na kung di katakatawa ra magani ka din ha, oh! So, nag-joke ra ka! Ha? Nabas mo. Oh? Oy, Jisa, Wala, nakita pas na mo na! Pas mo! Nakita ng drama ni mo, nakita na, day. Mao na! Bisit kung sir may una-unaan ni mo! Ha? Nitsaka? Kat na ka. A few minutes later. See? Oh. Bagay kay Jisa, diba? Gwapa? Gwapa, diba? Oh, sexy. Pwede pangurtahan. Pwede pangurtahan. Diba? Ngayon kayo, no? Daw nga na, yung dagwa, Jisa. Ay, pag sige muro. Ay, sige, muro-muro. Tawag ka Amerikano. Tawag ka Amerikano. Para makakwarta ta. Sila man ako lawas, ti. Gas, laing lawas ba, oy? Hi! Hi! This is, Street mo pangan. Jisa. Oh. Her name is Jisa. Do you like it? Galain mo kong awas, ti. Tita. Dili, makakwarta ta. Tapog, Jisa. You want her to dance? Oh!
Okay. Okay, sa'yo, Disa. Kay need sa makakwarta. Kaya dako kita beran sa kurinti. Ha? Tuyok, tuyok. Tuyok sa, tuyok sa. Tuyok sa. Ipakita mo. Tuyok. Tuyok. Tarong ba tuyok? See? Oh. You like it? Okay. You need to dance. Dance natin iko tatag ko. Nay, dako na iyo. Tag. Pila man. 300. Hoy, dollar. 500. Kasi Ah, okay. $500. Only $500. No 300. $500 pero Oh, okay, kumo, okay. ako 300 kamo kay 200 ah. Dako kita berenang sa Ihap kurinti. naman ka. Ihap na ka daw pag galing kayong kon ya. Ako maiyang gikuan. Sayaw din ang taro. Pasayawon kuno ka. Oh, pasayawon kuno ka. Ay na si bagay $1 ra imo ah. Sige. Taruan ka. Kali abe. Nagahi bayag. Lawas oy. Ayo pagkatao nga imong gag-upload. Sila ko. Nikaon na ka? Sa makakwarta ta anak day makakwarta ta day. Sayaw. Kusdag ko kayo di. Kanang madani ba madani para ni Naingon naman taon. Naingon naman taon ka og Sa man kana robot. Oy, tarong nga ako Dako, nagsayaw. magkakaroon Kahit di sab. close. Sige Sige, ka ba? sige, Hindi ka gana ng $700,000. O dollar. Karong nagsayaw ka na the best na sayaw. Dili aki ko ano na. Paspasi. Paspasi ba? Kuya, Yung sa man yung kumangon nga yung may sayaw. what's up? Buhay pa day ka? Buhay pa ko. Ato ta sa dali aki niwa na. Ato ta sa maghuman. Dali. Say. Ata. Isa. Dali tawason na to. Tawason. Dali kay bahintay. Pagdali sayaw ang $500,000. Dali. Oh, tara sige sayaw. Hoy. Di na mag-selfie gyud sa ninyo kumangon ante. Hoy pod. Ante. Palayo. Unsa palayo? Hoy, kadiin man kadong ng panahon. Yung ani kaon ha? Kaon pa ka Oh my magawas. God. Adi off nimo. Ha? Di off. Hoy. Ay ko nga na ate ha kay kuwaon ko niya kumangod. Kuan mo Diin ko sa anong panahon dito po si Itlogs kong papa. Oy, what's up? Kuya. Kami nagpakaon ani dong. Ay kabalaka te kay datang-datangan roti ka. Pagumat, gisa. Dili, Pasayawak, dili. pasayawak tiwas. Ayaw lagi. Ayaw, ay mo ba Ay, yung kumang... sagot. Ay na yung kumangod. Gusto Ay ka. na yun ha. Ah, dyan mo. Sige. Buwan lagi ko ni. Iyay, pasayawak. Ikay sayaw gari. Ayaw na. Ikay sayaw. Sayaw kaya ang 500 dako kiniberanan sa kurente. Ikay mo sayaw. Wala sayaw ha? Sayaw. Dag sayaw. Sayaw. 500 da. A few minutes later. Kaya sige sayaw. Dag sayaw ha? Ruwag sayaw ha. $500 pa yan eh. Kuya. Wala. Sige kuwan ha. Sige sayaw. Ruwag sayaw. Kanang madali na pa rin yan. Kanang madali. Tarungat. Ito na kita. Kuya, mo na kuya. Sabihin ko dahil para makuli na ta. Magsayaw. Muli namin nagumangan ni ha. Gusto sayaw. Ano na pila kasiksi na to dahil. Ay! Kuhan ko na! Bunag sa pot! Bunag sa pot! Stop yun dapat! Ay, panood ha! Ipaayo sa niyo atok kita. Bana, manguli na ta day. Ang sini katawad day. Ana. We're going home. Wala And pa. that's enough already. Sayaw ko ko